Tricycle oh. Bitaw boss. Yahay kita kaya ni boss. Ayaw na. Kay dako or kay na. Karing motor ato kay pang chicks tirada. Di na sakay na mo. Ika nga oy. Asa pa mo nagkaroon si boss part? Na, ambot lang. Asan? Kapana oy. Uy, naana oh. Sa kapunta to the mall. Road trip, boom boom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no. Lah, purmaha oy. Purma mo lang. Boss! Uy! Mustamos amigos! Long time no see, but now see now. Ganinar mo? Ganina. Ya, saman boss. School lang ta? Maipa. Kay Oh, oras na jud. Unsay mo eskwela pa? Dili ta mo eskwela karon nga adlaw. Nya boss, kung dili ta mo eskwela, nganong gasuot man tag pang eskwela? Bitaw boss. Kalas ra ba ka iklorin eh. Anay apog naman siguro ni mga bata Mo bitaw nga nagsuot tag pang eskwela para tagaan ko kwarta ni mama. Nya boss, asa man ang atong ruta karon? Ay naunsa, apas lahog biya kulon 17 bigapon. Lah, wala man tag Cebu City. Naa man ta sa gihulngan City yo. Mao gani, what's up yo? Bitaw boss, asa bitaw ta karon mo adto boss? Ay naunsa adto Japon ta dito sa Todamon, road trip, bumbrom, langoy-langoy, kansalakan in Santa River ta Japon. Nakadto na mo. Familiar place. Familiar place. Pero murag wa pa ko kadtuan ang lugar ba? Layo na boss? Layo jud boss. Layo jud siya. Pero medyo work it ang iyang kalayoon. Nya magbaklay ra ta boss? Magbaklay ta gikan dire. Pero dili ta magbaklay gikan dire abot didto. Sumining. Mangita pa ta ni kasakyan sa unahan. Mao ganing magbaklay ta kay kung naatay magian nga motor sa dalan, maoy atong drivean. Lah, kuyawa na boss Kuyaw mo lang. Medyo kuyaw siya. Pero ayaw mo kabalaka. Nga naman boss? Tungod kay daghan kayo ko kwarta. Ang uban gani gipang sabulak na lang ni mama. Tara. Tay sabos. Ato garo ning puniton. Sayang kay kwarta. Ratira bantus giga. Pasagdi na siya. Kay daghan pa kay nang inahanglan anang butanga. Tara. Sa kapunta to the mall. Road trip, boom boom, skirt skirt. Bus, mura magalain akong tiyan. Lain man gani mong naong. Pag-sure din na, boss. Mura ko kaigiton ba? Lakat sa kalibang sa dito kay hulaton. Sige, boss. Sige, boss. Sorry, boss. Kailangan na ginakong puniton imong kwarta ba? Kwarta. Grabe dugaya sad niya malibang Bitaw boss. Ano na oh? Unya, humana. Human na. Tara. Boss! Tricycle oh. Bitaw boss. Yahay kita kaya ni boss. Ayaw na. Kay dako or kay na. Karing motor ato kay pang chicks tirada. Di na sakay na mo. Abot na ta sa location. Panganaog na mo. Boss, sakita na sa kong paa, uy. Murag dili naman ko kakanaog. Pwede tumba na ning motor? Bitaw boss. Sige. Total. Dili masad ni ato ang motora. Hala! Dirita maligo, boss. Dirita maligo. Lah, kuyawa ni boss oy. Lao man kayo. Unsa bay hadlok ba? Wa magay nahadlok ang mga artista. Akita pa nga bati kay gitsura. Lah! Biliba! Pero part wala ra ba katunga? Bitaw! Baka part. Lah, wala ra ba katungag duha? Adya pahala na ni pauli ko.
Kaneo.